Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsutit sa matuod, kadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maing Buntag Pinoy, adlaw karon nga Miyerkules, Abril 6, 2022. Sama sa nadan, among ihatod kaninyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Among ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalang lokal ug national ug bugutlo sa kami pipila ka mga balita sa maong mga pamantalaan. Pag-isgot-isgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod, among basahon ang inyong mga text messages nga padangat nga atong tulungan noon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny de los Santos Rabacal, sama sa nandan, kauban nato atong partner Batag Buntag, Konsehal Malu Juano Inocando Tabar. Cons, kumusta? May buntag sa itong viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. Ato ding sugdan atong programa pinaagi sa pagpadangat sa itong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, crowding feared at damaged facilities. Cebu ports eye 250,000 Holy Week travelers. Sa Super Balita sa Sunstar, massage, spa, mitanyag ug extra service gironda. Adunay special menu diin customer makapili sa serbisyo ug therapist nga moatiman nila. Sa The Freeman, no hotspot in Cebu but monitoring continues. Sa Banat News, sa The Freeman, duha ka salon nag-extra service gironda sa NBI gawas sa masahe dunay laing menu sa serbisyo. Sa Philippine Daily Inquirer, Coco says there's still time for Marcos tax probe. Sa Philippine Star, Duque hopes mandatory jabs will be legislated. Sa Manila Bulletin, inflation rises to 4% in March. Ug sa Tempo, BOC lawyer shot. Maugatong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik, amoy padangat kaninyo mga balita nga nahipos tong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
mabuhay. Magpandigo pa doon ang talini! Mao nga ni higayon na hangyoon ta ka hatagi kog higayon nga makapamatuod nga dili tanang pulis nalambigit sa hiwing binuhatan duna pay tarong. Di ba imong giayo ang bako, Lord? Imong gipalakaw. Imong gipakita ang buta. Wala ka, Lord, siya nayo ang taon. Di kang barog dyan, nagruyon ka. Ako problema, ikaw. Kanay mong kandi, kanay mong ginoo. I was rich. I remember who I was. I was lost. I was blind. I was running out of time. Sin. Kaya namdam ko sa province si Ma'am Dok na ko pa. Nanadun daw ko niya sa Amerika. Kay, pwes kailangan ko ng medisina dito. Sa ako pa, ikaw na yung manambal na sadpa. Niya mo niya akong tambalan. Ha, doktor? Thank you, Jesus. You have saved my life. Brought me from the darkness into glory. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, may Buntag Pinoy ug karon sa ato mga balita. Nagunas to mga balita karong buntaga, Cebu Ports Authority nangandam na sa Semana Santa. Mga pantalan gipaniguro nga masunod gihapon ang health protocols labi na nga gilauman ang pagdagsa sa mga pasahero nga manguli sa ilang probinsya. Ang kasayuran ihatod ni Desiree Padilla. Nangandam na ang Cebu Port Authority alang sa activation sa ilang oplan biyaheng ayos Semana Santa and Summer Vacation 2022 aron masiguro ang safety, security ug hamugaway nga pagbiyahe sa mga pasahero nga muuli sa ilahang mga probinsya o syudad diha sa mga pantalan subay niining pag-obserbar sa Semana Santa. Ang tanang pantalan sa Sugoy paubos sa heightened alert sugod karong Abril 10 hantud sa pitsa 18 ning tuiga. Subay na unya sa pagsugwak sa mga pasahero karon nga gilugakan ang COVID-19 restrictions. Sa padayon nga pagsunod sa Maritime Industry Authority guidelines, ang CPA istriktong mupatuman sa mandatory wearing of face mask, temperature checks sa mga pasahero sa ilang pagsulod sa port passenger terminal facilities, pagdili sa pagstorya o paghimog unnecessary phone calls, pag-obserbar sa social distancing ilabi na sa common areas sama sa canteens, lounges, open decks, comfort rooms ug uban pa. Gumikan kay duna pa may ubang bahin sa port facilities ug passenger building nga nagpadayon ang repair o rehabilitation human makaangkon og kadaot gumikan sa bagyong Odette. Giawhag sa CPA ang tanang pasahero nga obserbar og 1 meter distance samtang naglinya sa passenger terminal sa ilang naunang pagsakay ug pagkanaog. Kadtong mga pasahero lang nga dunay boat tickets ug valid identification cards ang tugutan nga makasulod sa pantalan 2 hours sa ilang scheduled departure time. Hugot gyud kay patuman sa CPA ang no ticket, no ID, no entry policy. Nagpahinumdum sab ang CPA sa publiko nga dili mo avail sa illegal ticket scouting sa mga unauthorized person ug kun mahimo mubuk sa ilang ticket samtang sayo pa aron malikayan ang taas nga linya sa gawas nga bahin sa pantalan kung asa kasagaran nahimutang ang ticketing outlets. I-activate sab ang malasakit help desk ug first aid station sa passenger terminals aron moatiman sa concern sa mga pasahero. Ang tanang port management office gihatagan og direktiba nga paniguraduhon nga ang tanang booth, counter ug center nga nag-serve sa mga pasahero butangan gyud og tawo ato sa operating hours. Direct boarding sa pasahero ngadto sa barko mahimong tugutan kung makita nga kinigikinhanglan o malikayan ang crowding, inconvenience ug delay sa pagbiya sa barko apan kinahanglan ni obserbar ang security, safety ug health protocol. Sa duration sa oplan biyaheng ayos ang CPA mo deploy og dugang port police officers sa pantalan nga daghan og pasahero ang masiguro nga mopatuman sa safety ug security protocols. Ang mga partners sama sa Philippine Drug Enforcement Agency mohimo sab og random inspection ug canine sweeping
isip kabahin sa intensified campaign aron mapugngan ang pagpalusot og illegal nga drogas. Ang Philippine Coast Guard sab mo-deploy og bomb sniffing dog sa port areas ug passenger terminal buildings. Gipaniguro sab sa CPA nga ang daily disinfection activities pagabuhaton sa tanang port passenger terminal buildings, port entry ug exit points, shuttle buses ug ubang lugar sa pantalan nga exposed sa passenger traffic. Ang mga pasahero mahimong makapadangat sa ilahang concerns, reklamo o report sa CPA Police Operations Center pinaagi sa cellphone number 0917-8220-471 o telephone number 316-6281 o pinaagi sa CPA official Facebook page Cebu Port Authority Official. Desime Padilla, CC10 News. Sa laing bahin, 5,000 pesos nga fuel subsidy alang sa legitimate tricycle drivers ug operators sa syudad sa Mandaue, gibana-banang mahatag sud karong buwana. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rosa Garino. Gibana-banang mahatag sud karong buwana ang 5,000 pesos nga fuel subsidy alang sa legitimate tricycle drivers ug operators sa syudad sa Mandaue. Ang ordinansa kabahin niini ang hingpit nga napasar sa sesyon sa konseho ni adtong Lunes. Sigo ni Konsehal Jimmy Lumapas, chairman sa Committee on Transportation, gipaabot na lang nila ang approval sa Commission on Elections sa ilang hangyo nga exemption sa election ban. Ang COMELEC pinaagi sa Resolution 10747 nagpahamtang og ban sa paggasto sa public fund alang sa pipila ka mga kalihukan gikan sa Marso 25 hangtod Mayo 8 karong tuiga o sud sa 45 ka adlaw nga campaign period. Nang hinaot ang konsehal nga makadawat silang approval sud karong buwana aron makahatag og alibyo sa drivers tungod sa taas nga presyo sa krudo. Mas maayo gid unta kay kuan nagsige biya og kuan unstable kayo ang presyo sa lana karon, so mas makatabang kita ni ang 5,000 nga kuan fuel subsidy nila. Syudad ni suwat og request for exemption ni aging buwan. Anaa sa dulan 13 milyones pesos ang gigahin nga budget nga fuel subsidy alang sa 2,545 nga legitimate tricycle drivers ug operators. Mary Rosa Garino, CCTN News. Sa laing bahin, kapulisan sa dakbayan sa Subo ni angkon nga mo'y nisugyot apan dunay pagtugot gikan sa organizer sa kampo ni Vice Presidential Candidate Tito Soto ang pagdili sa pagpasud sa Cebu City Sports Center ni adtong wa makaabot og 4 feet ang gitason labi na sa mga minor de edad. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Human giuwan og mga pagsawayag kapulisan sa desisyon niini nga idili nila sa pagpasulod sa Cebu City Sports Center niadto nga Sabado Abril 2, 2022 atol sa campaign rally sa Mandosbenia Puno Kaswagan uban ni Vice Presidential Candidate Vicente Soto III. Aga mga tawo nga wala makaabot sa 4 feet ang gitason. Gipasabot kini sa Cebu City Police Office. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga sa wala pa ang campaign rally nilang Soto ug sa kampo sa BOPK, gipatawag nila ang organizers ug ilang gilatag ang ilagang mga plano sa seguridad. Sa mong security conference ilang gilatag ang tanang security plan. Usa na nini ang ilaga sugyot nga did-an aga mga mugbo nga tao nga mga minor de edad nga wala makaabot og 4 feet ang height nini aron malikayan ang disgrasya kuno galing mahitabo man na ang dinuutay sa mga tao nga giuyunan usab sa mga organizers. Gani human nga nagtrending kini sa social media ilang gibalik sa pagpahibaw aga mga organizers nga representante ni Senador Tito Soto kung ihinayon ba ini ang unang plano apan mi porsigigud kini nga ipadayon nga mausab ang ilaga gisunod dungan sa pagpasabot nga walay diskriminasyon ngadto sa mga mugbo ang gitason. There's no discrimination, no. So muna nga ato pa nang gi-clarify og balik sa organizer nga apan learning nga dunay mga hingreklamo ato nang gibalik og pangutana sa organizer, which is ang organizer hing approve nga ato na mo ni ato ang padayonon nga procedure, no. So wa man tay igor man tay suggest igor man tay hintuman og unsay gusto sa organizer. Nakip sa misaway ang kanhi Comelec Commissioner Ruina Guanzon gani nagtinguha kini nga mopasakag kaso ngadto sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo tungod kay dili matud pa kini makiangayon. Alang ni Parilla nga katungod ni Guanzon ang papasakag kaso ug ila kini nga tubangon apan subli niya nga gipahibaw nga pagbuot kadto sa mga organizers nga mausab ang ilang gipatuman. That is her right. We will always welcome kung unsay ihang gusto nga investigation nga pagabuhaton. That's normal. And again, atong i-clarify, it was the organizer who approved, no? So they are not part man of the meeting. So they are not there present. So ang ato ang sundon ang organizer nga nagrepresent
sa kampo ni Senator Soto. Kuno galing ang laing political party ang muhimog campaign rally sa Dakbayan Sugbo, ila kining ipadayon sa pagpatuman kung pagbuot na sa mga organizers. Sanglit nakita nila ang kaepektibo nini nga malikay sa disgrasya ang mga bata ug kadto nga mga minor de edad nga wala moabot sa 4 feet ang ilang height. Sanglit sila ang peligro nga matamakan kuno galing adunay tinukmuray nga mahitabo. Yes, if they will accept or they will agree nga nagyapon, then we will do it. Kay sa ako nang gingon, it will always be a suggestion, especially kung daghan nga crowd ang ato ang gi-expect. No, because based sa organizer, hingana man gud ang organizer nga dunay mga artista gikan sa Manila. So that 25,000 we expect gamordan pa kung duna pag yung mga artista. Lagway ni Parilya nga hapsay og malinawon ra ang campaign rally sa BUPK nga gitambungan usab sa mga artista sa Itbulaga nga mitabang sa pagkampanya sa kandidatura ni Senator Tito Soto nga magpapili sa pagka-vice presidente. Ilang gipagandaman ang 25,000 ka mga tao apan sa ilang banabana moabot lamang sa 12 nga tuna sa 13,000 ang mitambong. Arnold Bustamante, CCTV News. Samtang kampo ni Konsehal Dave Tumulak kinsa mapapili usab pagkamayor sa syudad sa Sugbo, wala pa'y plano nga mopahigayon og rally karong nagkaduol na ang May 9 local elections. Alang kan Tumulak, daghan pang angayan nga ikonsiderar sa pagpahigayon og rally sama na sa gasto. Ang kasayuran ihaton ni Decimay Padilla. Nagkanayon si Cebu City Councilor Dave Tumulak kinsa nagpapili pagkamayor sa syudad sa Sugbo nga sa pagkakaron wala pa sila gikatakda nga rally nga paggahimuon. Mipasabot ang konsehal nga sa pagpahigayon sa rally, daghan silog aspeto nga gitan-aw sama sa kapasidad sa pagpahigayon niini, ang posibilidad nga makamugna kini og kasamok o kahasol, butang nga dili gusto mahitabo sa konsehal. Hangyo lang ni Tumulak sa mga dumadapig niini nga magpadayon lang sa ilahang pagtinabangay, ilabi na sa pagpaabot sa mensahe ngadto sa katawhan ug motabang sa pagpangampanya sa iyang kandidatura. Gihulagway sa konsehal nga makatabang sa kandidatura sa usa ka politiko ang pagpahigayon og rally aron mas mapalikon ang mga dumadapig pinaagi sa pagpakita sa puwersa. Apan gitataw ni Tumulak nga angayan sabtan-awon ang mahimong magasto sa pagpahigayon og rally. Angkon na ako nga wa gitay kapasidad sa pag-angkon og ingon ni ana nga paggasto. Wala nga mohangyo lang ko sa ato sa mga supporters nga panalitan wa magani tay rally pasaylo alang ko nga wa tay rally nga pagahimuon. Hinuon mo hangyo lang ko nila nga matag individual mo tabang lang pagpangampanya. Sa pangutana kung dawaton ba sa konsehal kung pananglitan dunay mutanyag nga anda mo gasto sa rally niini, si Tumulak miingon nga iyahaon na kini ikonsulta sa iyang mga kaubanan. Ato sa nang honon, ato sa nang ikonsulta ato sa uban natong mga sakop no sa core group nato. Kinaamo ko tay core group sad karon. Wala nga dili man ko makadesider og ako lang. Kinahanglan nga naagi decision sa grupo. No, nga itabang sad nato mga volunteers. So ako nang ipaabot nila og kuno galing na amang gani. Duman, ang mga kaatbang ni Tumulak sa pagkamayor sa Cebu City sa umaabot nga May 9, 2022 national ug local elections nga sila si Mayor Michael Rama sa Barug PDP Laban ug Margarita Osmeña sa Bando Osmeña Punduka Uswagan kun BUPK, nagpahigayon na og rally nitong Abril 1 adlong Biyernes ug Abril 2 adlong Sabado. Decimay Padilla, CCTV News. Sa atong katapusang balita, pipila ka COVID-19 vaccines sa syudad sa Mandaue nga na-expire iuli sa Department of Health. Ang VOC nakatalag padayon nga pagminos sa gidaghanon sa individual nga magpabakuna matag adlaw. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Sigo ni Leve Duverte, Senior Data Controller ug Operations Manager sa Vaccination Operations Center sa syudad sa Mandaue, nga pipila na ka mga COVID-19 vaccine sa dakbayan ang na-expire. Mato di Duverte nga ang City Health Office ang gitahasan sa pag-turnover sa expired vaccines o padung na ma-expire. Giklaro ni ini nga pipila lang ka bakuna ang dili na magamit. Ang kanang matter sir, it's already taken care of by the CHO. There are noted vaccines nga na expired na and hindi na siya gamitan because they are expired and they will be returned, scheduled for return sa DOH. If not, kung di pa dawaton, so they will be stored in a freezer sa CHO prior to return. Dugang pa ni Duverte nga padayong nagkaminos ang gidaghanon sa mga individual nga nagpabakuna matag adlaw.
Gani matod niini nga anaa na lang sa 1,200 ngadto 1,300 ka individual ang ilang mabakunahan matag adlaw, lakip na sa ilang gipahigayong sitio-based og house-to-house vaccination. Mas ubos kini sa 5,000 kada adlaw nga average kaniadto. Sa stay put, like for example, nagbakuna sila sa kanang kapilya, way manuol. So we will bring the bakuna to them. Mga tumi sa kada balay, manoktok, mga awhagon sila magbabakuna. But then again, walay pugsanay, sa gusto lang magpabakuna. Gipasabot ni Duterte nga kinitungod sa taas nga vaccination rate sa dakbayan, din 80% sa eligible population na ang nabakunahan. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Bawag itong mga balita nga po sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tavarre. Yung katong nakita ang nabati sa Sayri 47 din sa CCTN, Channel 47 of Sir Radio, DYHP. Dugang mga kasayuran ng pag-iskuti-sigot. Karon init taon ta init kaistanan pero sigiguan muna nga ang mga subuanon ikinhanglan nga mangandam magbantay tungod kay tibuok simana ang uwan suma sa Weather Bureau tungod dining low pressure area kon LPA na nagpundo lang sa may eastern coast sa Mindanao. Bao kini gipaibaw sa Pag-asa Visayas Weather Bureau ni Chief Al Kiblat sa Sunstar Cebu natong Martes. As of 11 in the morning kagahapon, ang LPA higit ang 180 kilometros sa silangan sa Hinatuan Surigao del Sur. Si Kiblat nagkanayon ang LPA's movement mura og stationary. Milihok man tuod pero hinay kayo mura og nagpundo lang. Tuod kay na baboy kini sa Intertropical Conversion Zone apan ang tsansa na mahimo kining tropical depression o kainon bagyo gamay kayo. Ang Weather Bureau Chief nagkaroon usab nga ang Pag-asa nagmonitor usab og lain na pundok sa mga panganod sa Philippine Area of Responsibility kung PAR na tingalig mo develop na sa ruglaing low pressure area kung LPA. Si Kablat nagkanayon nga kining LPA adunay kay gayunan na mahimong unang tropical depression sa tuig 2022. Base sa Pag-asa's latest available data, ang possible LPA gi-forecast na musud sa PAR karong Domingo sa Palm Sunday, Abril 10. O mo develop into a tropical depression o kung mo develop into a tropical depression nganlan kinig agaton. Ginoon si Kiblat nagkanayon na doon na pa'y daghang mga mahitabo, doon na mga kausaban, tungod kay ang pundok sa mga panganod layo pa man. O doon na pa'y posibilidad na tingali o muliko kini padong sa Japan. Ang Pag-asam issue sa red rainfall warning sa Central Cebu o orange rainfall warning alang sa Northern Cebu kagahapon. Tungod sa rainfall advisory, ang National Disaster Risk Reduction and Management Office may warning sa publiko sa posible nga pagdahili sa yuta o lunok sa baha sa nagkalilain nga mga dapit kada mga dapit nga kanunay na bahaan panahon sa tin-uwan. Mao kana ang pahibaw ug nanusad na uwan nga ting-init naman unta karon. Okay. Ari kita ining gitawag og Omicron XE. Nana sa lain cons. No, nana sa lain nga ingnon ta recombinant. Lain sa ni kombinasyon sa duha ka Omicron variant nga gitawag og XE. Mas dali kuno ning manakod kaysa Omicron strain apan
murag dili kini makapaminos sa kaepektibo sa tuang coronavirus vaccine. Sa virtual press conference ng himo sa Department of Health, the Dr. Edsel Salvania nagkalayon nga ang Omicron SE o kung XE base sa initial studies is a combination of BA1 and BA2. Siya nagkalayon ang Omicron XE doon ay mga 10% na growth advantage base sa studio sa kaso dito sa Thailand. Now, itong mga recombinants na ito, mga recombination na ito, kung marong silang survival advantage, pwede silang lumaganap at kumalat sa iba't ibang mga dapit. Doon ay posibilidad na moabot kini sila dito sa Pilipinas apan wa kita mag-expect na mas grabe kini o wa siya kita mag-expect nga ilang malupig ang atong bakuna na gipanulpok na sa ato ang mga kaigsuunan. Yung bakuna natin should be effective against the XE to the same level as B.A. Yun ang meron tayong problem with breakthrough infections. Sa Pebrero 10, ang national government mitugot na buso din sa tuwang Pilipinas gikan sa mga non-visa countries samtang ang acceptance sa mga travelers gikan sa visa-required countries nagsugod sa Abril 1. Ang mga foreign travelers, kinahanglan na fully vaccinated, wala abot sa mga bata, samtang i-require usab sila sa pagpresentar og negative permit or result sa COVID-19 RT-PCR test or laboratory-based antigen test na nakuha 24 oras usa sila migikan sila ang gikanan. Dunay 66 milyones ka mga tao din sa nasod fully vaccinated na batok sa COVID-19 samtang kapin sa 12 milyones na kadawat na o booster shot. Okay, nindot. Pakpak. Nakay kasulti ni Cons? Kana lang yun atong fear nga basig mo saka na sad, masig mo unsa na say impact ani because as I've been saying before, while we are currently enjoying low number of kanang positive cases ug mga transmission, other countries are not the same case, no? In fact, Hong Kong and China have, and even South Korea, nibalik sila sa thousands nga new cases. So I hope we also take note of this, and I hope sad that our government will continue to remind people to observe protocols and to be transparent about the cases. Kaya ang uban manggod dunay mga niingon nga basin ko no, mauni na. A lot of people are entertaining different ideas considering elections ba. So ang ilang hunahuna is basig mauni mauna. Di lang ta mo give in to that, but we also hope nga ang atong gobyerno will also push for transparency while they're also pushing for vaccinations. Kay ang uban ra ba wala pa na kadawat sa ilang booster shots, and if you know, once mo wane ang effectivity or efficacy of the vaccines, we know pod nga mas dali pod mataptan og sakit kung di pud ka magpa-booster. Okay. Ang third Mandawi kon Cebu Mactan Bridge, muabli kuno karong buwan na kon. Tuma pa nga ang Cebu-Cordova Link Expressway Corporation kon CCLEC mi-announce silang website ang balor ni maong taytayan 30 bilyones pesos usa kini ka toll bridge ato pa dunay bayad, 2 lanes matag direksyon ato pa upat tanan, ang rampa nga nag-connect sa main bridge to the South Coastal Road in Cebu City on the mainland side ug ang viaduct nga paduong sa causeway sa barangay Pilipog sa Cordova Town sa Mactan side. O kini
ang CCLEX project sa CCLEX in partnership with the local government units of Cebu City and Municipality of Cordova. So, inaot pa nga magkapataod na mong kanang IRF ba na kon? RFID. Oo. Pataod na munaan, mientras tanto nga wa pa'y bayad kuno karon. Nga murag di pa kay daghang tao ang nagpataod. Arita sa bagong introduce sa University of Cebu, I hope the other universities or colleges will follow. Kay doon ay mga oportunidad ang mga estudyanteng Cebuanon. Kaya ang University of Cebu nakig-partner, nakig-deal sa Singapore-based institution na magtugot sa mga estudyante na maka-kwarta na, makakita na o kwarta, unya, at the same time, makatuon. Si UC President Augusto Go, saka abogado, mo'y nangulo sa signing sa Memorandum of Agreement kung MOA, uban sa Edo Class Singapore, dito sa UC Banilad nitong Martes. Kining Edo Class is a digital learning and talents platform, nga muhatag og competency learning as a service to support work-integrated learning and digital solutions. So, si Joel Chow, Edo Class Managing Director for International Business, nagkanayon na pinaagi silang programa ang mga estudyante adunay kay gayunan no trabaho isip apprentice. Ug unya ilang makatunan ang industry kon industry related sa ilahang degree program. Atol sa first year, ang mga estudyante i-enroll sa bootcamp for a full-time lecture and study. Usa kini sila i-field ngadto sa nagkalain-laing industries. Ang Edo Class Local Partners President Vicente Pijano III nagkarayon gahuman sa freshman years sa mga estudyante, muadto na sila sa application process ug unya i-match na kini sila sa mga kompanya based in Singapore or other foreign countries na mo serve as their employers atol sa apprenticeship years. Atol niya ng maong stint as apprentice, ang estudyante magdawat ng sweldo sa ilang mga employer o qualified na sila alang sa career planning, performance evaluation, promotion, and salary increment. Ang estudyante makapaabot na mukita o $16,200 atol sa 3-year apprenticeship. Sa second year silang apprenticeship program, ang estudyante bayran og $300 ang buwan, kung $15,000 a month, kunya $450 a month sa third year, o $600 a month sa fourth year. Laing advantage sa mga programa is that the time they graduate sa 4-year program, ang students naka-acquire na og 3 years of relevant experience. Si Pijano na kanayon, ang program will solve the country's industry academe gap. Being an academe is producing students who are not really ready to work for the companies by the time they graduate. Yung gitawag og diploma mill. We are not teaching them the tools of the trade. We are teaching them with the theories and the application, but not the one that are currently used by industries, but rather what we are teaching them are older technologies or principles behind it. Nindot ni si US Vice Chancellor Ofelia Manya na kanayon na nagplano silang i-offer ang program pagsugod sa school year 2022-2023.
Wala, at the same time, apprentice, katuna ka, kwarta ka pa. Nindot tingin cons, di ba? Yeah, maunay ka ng kuan. That would be a good incentive, no? Especially nga balik na tag face-to-face classes, and that's something that is very much needed. Kanang learning, and at sa una sir, ang internship po, araman kay ma-earn. You just learn, di ba? But karon good that they are offering that. Bayad. Ah. Sa ikaw pa yung bayad. Karon, so good na at least nga sila income kay needed sad kaayo na arong mga panahon na. I agree with you, no, nga in the hope nga ang other schools will also offer similar opportunities for students to learn and to earn. Yes. Arita sa kining gitawag og hotspot ko, no, wa man kuno local government units dili sa Cebu province nga gikonsidera nga election hotspot, at least nini atong pagsibya karon suma sa COMELEC. The Attorney Jerome Brillantes, acting provincial election supervisor na kariyon, nga tibok lalawigan o isla sa Cebu generally peaceful so far. Apan magpadayon sila sa pag-monitor sa mga local government units, especially now na nagsugod na ang kampanya. So far, Cebu province is very peaceful. Hayahay man ato ang kalungsuran, pero atong siging gi-monitor because liquid man ang situation. What takaibaw when most part. Sa Pebrero, for example, ang COMELEC mitanaw sa San Fernando Town, umanang barangay councilman sa barangay Tarantaran ug ang bana gipusil patay ito ilang parimay. Pasuma de Brillantes, ang pagpusil dili man kuno election related. Ang San Fernando could not be classified as among the election watch areas. Okay, pero lang kung tinuod bang dili election related. Kay amot wa bay pagduda kon nga dunay relasyon ng eleksyon. Takibaw. Depende ra gyud nas nag-investigar sir kay sila biya mo'y first nga makasagap sa mga kuan, sa mga detalye. Sila rasay mututok, ang kapulisan rasay mututok kung unsa ang ilahang tagaag ka ng gibugaton nga mga punto in terms of investigation. Okay, limitado lang alang sa mga imbitado. O mga fully vaccinated na mga tao ang makasalmo sa sugat kabalahawan karong tuiga. Kini mo gipahibaw ni Marvy Canyo, overall director sa Sugat Festival sa lungsod sa Mindanilla sa lalawigan sa Subo. Unang gipahibaw ni Jay Fernandez, information officer sa lungsod, na mubalik na sila sa pagpahigayon o dugay ng tradisyon sa Mindanilla. Kini puman sa duha ka tuig nga nahunong ang maong kalihukan gumikan sa nasinating pandemya sa nasod. Ang Mindanilla ubos gihapon sa alert level 2 na quarantine classification. Break ta cons? Yes, balik ta. Mas pipila ka pahinumdum, please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggimintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
Ako si Jocelyn Boris, sa dihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa koy herbal capsule. Koy Herbal Capsule. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. Magpandi ko pa doon, tadidi! Mao nga ni higayon na. Hangyoon ta ka. Hatagi kong higayon nga makapamatuod. Na dili tanang pulis na lambigit sa hiwing binuhatan. Duna pa'y tarong. Doon ako'y nadawat nga notice gikan sa bangko. Nag-withdraw kag 5,000 sa atong checking account. Kung gusto ka matabang siya na, tabang ka, may problema na. Pero ayaw kuha ka sa akong kwarta. Di nalago ko mo puyo din eh. Huwag man yun ikalipay sa imong bana. Di makapugong si Tony. Inahanti ka. All these pieces broken and scattered. Kahibaw ka ba? Kung usapong gustong inom karon, a glass of my favorite wine. But not forsaken. Naami program sa school ganiha. Importante kayo to. Pero bisag anino ninyo ni Daddy, wala jud nako nakit-an. Dunay kaaway nga gustong mo guba sa pamilya. Ug kana mao ang yawa. Ayaw itugot nga mo kanay mahitabo sa imong pamilya. Gusto ni mong kubuon ang relasyon na mong magtiayon? Dugay na kang gibuntog ni Hesus sa cross! Biyaya akong pamilya! Asa man ako ilugar ang akong kaugalingon. Sa ko ba kining tanan? Siya'y nagtukmod na ko manong na ingon ini ko. Ako bang sa ang pagtipig sa kamatuoran aron malubong ko sa kalimot ang tanan. Erika, maluoy ka. Iyaw kong diyae. Maluoy ka. Maluoy ka, Erika. Mauna ba kini ang panahon nga bayran ko ang mga sa nga nabuhat nako. Imong anak mo'y patubagaan ng pangutanahan. Kay mismo ako, wa masayod kung unsay tubag.
Di na ko maghilabot pa ninyo. Sige. Pagpuyo mo. Kana. Kung andam na ang tanan. Kung gusto ka magpalit payon sa unahan, pasilwa si Mika. Gusto ka magmalinawon? Makuha ni mo na. Kana, kung andam na ang imong kasing-kasing. Andam ng mahigugma, magmalipayan baka kita. Kung andam ng mahigugma, sigurado bang makamove on ka? Kung makigbalik ba, sigurado na bang kita? Apan karon mo pahuway lang sana kung makahuwat ka. Kung di na ako makita ang kahayag ng pamilya ha, biyaan ako. Wala sa ko magdahuman na. Dugay na ko naugtangan og paglaom. So kadabutan akong asawa, nawa na sa akong gugma niya. Kung di ka umukol, ako nun ako. Sige, kuyog-kuyog na sa katong wahinog ng laki. Ba't tayo makatinaw ka mang yun ako ba? Ayaw sa kasakit, nagibati ko, kuhaan ang mga pagdumot. Kaya ka yung ko! Nasama ka ni mo. Unsa man tong giingon si mong mami? Nga drug addict si Jerome. Di na tinuod dito, oy. Pasensya lang kayo ninyo ha, huwag plano ng G-Store good. Ay, ako, Glody. Kahit na mo ko. Nga magkasasa. Ang mga pagdumot, tulihi sa pag-ibog na nasama ka ni mo. Baguhagin o. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa Maayong Buntag Pinoy. O ganyan kinigato ang bulletin gikan sa Department of Health Region 7. Atong DOH Central Visayas COVID-19 Case Bulletin Number 656 dated April 5, 2022 nagpakita nga ang Cebu City dunay duha ka bag-ong kaso sa COVID. Ang Lapu-Lapu dunay 3, Mandaue 0, Bohol 0, Cebu Province 3, ug Negros and Siquijor pulos walay nadugang. Total of 8 new cases for Central Visayas. Sa atong additional reported deaths, 0 sa tulo ka dakbayan sa Sugbo, Lapu-Lapu ug Mandaue, usa sa Bohol, 0 sa Cebu Province, 2 sa Negros Oriental, 0 sa Siquijor. Total of 3 additional reported deaths for Central Visayas. Sa atong additional reported recoveries, usa sa Cebu City, 3 sa Lapu-Lapu, 6 sa Mandaue, 2 sa Bohol, 5 sa Cebu Province, 9 sa Negros Oriental, 0 sa Siquijor. Total of 26 additional reported recoveries for Central Visayas. Ang atong active cases, anaa karon sa 470 for Cebu City, 22 for Lapu-Lapu,
14 for Mandaue, 4 sa Bohol, 249 sa Cebu Province, 21 sa Negros Oriental ug 7 sa Siquijor. We have 787 active cases as of yesterday. Okay na ninyo na ako. Kay ang atong new cases, gagbay na kayo, daganagay 0-0, Mandaue City 0 na magani, kita 2, 3 sa Lapu-Lapu, 0 sa Bohol, 0 sa Negros ug Siquijor. Kunya sa Pataysan, ang namatyan lang usa sa Bohol ug 2 sa Negros Oriental, 0 ang tanan. Sa recovery sinuon, Jutay ra, ang taas-taas ka recovery, Mandaue City, wow, siyam sa Negros Oriental. Yan pang mas laghaning recovery sa sunod. But okay lang. Now, pang i-maintain o i-lower pa ba kagyo dinoon. Okay. Aritas politika. Katong giingon lagi kon, katong gika-report kani nga dili ko no pwedeng makabayad ang heredero kon mga heirs ug estate tax. Nutana bitaw kung kinsa man nagsuwat pini. Yan na, nagguwa na cons. Ang kani commissioner sa Presidential Commission on Good Government nanghimakak nining report sa newspaper na ang mga sumusunod ni anhing diktador Ferdinand Marcos dili mapugos sa pagpabayad sa estate tax deficiencies. Sa interview with One News, the chiefs, natong Lunes sa gabi, si Ruben Carranza, mo man outspoken kayo, nagkanayon ang news reports base sa anonymous sources yun econs, purportedly gikan sa BIR dili kini makabali sa final and executory 1997 Supreme Court ruling. Final and executory nga ruling sa Korte Suprema ni atong 1997 na nagsugo sa mga Marcoses na pabayran ang estate tax deficiencies nila. Yang gi-refer kadtong Abril 3 nga report sa Manila Bulletin quoting anonymous BIR officials na nagkanayon ng presidential candidate ni Ferdinand Bongbong Marcos as the state administrator cannot be held liable for his late father's estate. Ang artikulo may quote og anonymous BIR regional director sa o district officers ka nagkanayon ng surviving Marcos heirs cannot be sued in court for the late dictator's death. BIR's field officials who requested anonymity explained that estate tax is levied on real and personal properties of a dead person and not on the assets owned by the relatives, the report read. The two anonymous BIR officials being quoted cannot reverse a 1997 Supreme Court decision. It was the Marcoses who brought the case to the court. Sila mo nagpasakan ining kaso nga tos korte. Napildi sila, but they don't want to pay sa ilang utang. What should happen next? Ang BIR cannot reverse, dili makabali ang BIR sa desisyon sa Korte Suprema nga final and executory. Suba ni Carranza na nagtrabaho sa International Center for Transitional Justice. Si Carranza nagkanayon nga BIR kinahanglan doon ay political will sa paggukod sa mga Marcoses. Kunya ilang kubrahon ang utang ini ug yang gitumbok ang National Internal Revenue Code na nag-exempt sa Bureau sa bank secrecy rules or empowered it to ask banks about tax evaders' accounts. Yang gitumbok ang Section 6F sa tax code na nagkarayon ng BIR Commissioner is authorized to inquire into the bank deposits and other related information held by financial institutions of a descendant to determine his gross estate
and any taxpayer who has filed an application for compromise of his tax liability by reason of financial incapacity to pay his tax liability. Si Imelda Cruz nagpuyo sa apartment. Kadunay daghang mga paintings nga kinawat, sometimes fake. Ang PCGG ni raid na sa Mugdapit. I don't know nganong ang BIR dili maka-raid. Si Carranza nagkanayon. Si Carranza also nang himakak sa claim sa Marcos Defense Minister na si kanhi Senator Juan Ponce Enrile nga ang anak ni Marcos Jr. dili liable sa estate sa iyang amahan. Namatay ng amahan. Nobody has stolen $10 billion from the Philippines other than the family. And nobody has unpaid taxes other than the Marcos family in such a huge amount. The state administrators should be charged ni Carranza. Sayang, he was referring to the statement of isang bayan convener, retired Supreme Court Justice Antonio Carpio, na ang Marcos state managers, Marcos Jr. o si Imelda, should be charged with willful refusal to pay estate taxes punishable under the tax code. And Marcos propagandist line is that the heirs should not be the ones to pay for the estate. It's ridiculous because what they want is for Marcos Sr. to rise from the dead as a zombie and admit that he is a tax evader. Tuma ni Carranza. Iusap nga gipasanginlan ang mga Marcoses of fighting it out in court to launder their ill-gotten assets in the proceedings to keep the Marcos estate. Taxes should be paid on properties whether or not they're ill-gotten. Their maneuver is to launder this money so that it goes through courts of the Philippines. So they hope will say this all legal. Say this is all legal. This is all clean. This is all yours. That is $10 billion worth of ill-gotten property. Karon sa radio interview, si Enrile, nagkanayon nga andam siyang mudepensa kang Bongbong Marcos. Why bayad? Pro bono. Kung ugaling ikiha kini siya sa estate tax liabilities siyang pamilya. Kung ila ko ikiyas Bongbong, katawaan ko lang sila. Bumuluntaryo ko siya to be his lawyer. And they can bring the best lawyers they can have, referring to the presidential candidate by his nickname. I will tell Bongbong to give me the case, gratis et amore, not to be bragging, but I practice law and I handled all kinds of trials. It's in the records of the Philippines. I have not lost any case yet. Tumapa ni 98 years old and really sa Bobo Radyo. Wapagin ko na siya mapilding kaso. How can Bongbong pay the estate tax if he is not the one managing it? You should go after the administrators of the estate tax after the state proceedings, he explained. Bongbong may administrator ni ini, silang duwa si Imelda. If the administrator is unable to sell the assets to liquidate, the liabilities and include those in the tax returns, BBM still cannot be held liable. Senator Aquilino Pimentel III, who authored a resolution in the Senate seeking an investigation into the failure of the BIR to collect the state tax of the Marcoses, said the dictator's heirs should not have any difficulty settling their liabilities. The state that owes the tax is not insolvent. It's a matter of national interest made all the more interesting because the survey frontliner belongs to the family who is inheriting the estate of the deceased Ferdinand Marcos Suma ni Pimentel. Cons, sa imong kasultihan na? Mao na, klarohan na. Depende na gyud na but ikaw, sir, do you agree with the statement of
karanza that it's a matter of political will? Like, I mean, you know, it's up to the President Duterte, to do more than just merely asking the BIR nganong wa pa na nabayran for the many decades na kining buhis. Do you think? Do you agree? Sa akong kolong ugma sa Biyernes, ako nag-appeal. Ako gingon nga kining estate tax nga bayranan sa mga Marcos, nga kadento 23 milyones tang karon abot nag 203 billion. 23 billion karon 203 billion na. Kunya katong 23 billion final and executory na. Ang desisyon sa Korte Suprema nga paninglunon na ginto. Na wa gyud mapaningil hangtod miabot na kining 203 billion. Di lang kay sa tos mga Marcos. Sa dos mga gitahasan sa gobyerno sa pagkolekta ng buhis. Sa taga Department of Finance, taga BIR, diin man mo, ay kung inawa mo mahibaw, sabi si CEO rani, mi binilyon kini may kay mong gaginot niya ng mga 100 lang, 1,000 lang niya di binilyon, wa mo. Unang gaduda ang katawhan. Ako gaduda ko ko. Kadunay nagkakwarta ni. Muna akong gidudahan. Ngano man yun? Ngano mo amang gini? Kadugay na. It was not only today nga gisgutan ni kani anto pa. Hangtod ni antong dito ni Korte Suprema. Hangtod nga nahimo ning final and executory. I also read unsa to ha, murag sa business world man siguro to, that a lot of legal experts, including Carranza and former Supreme Court Justice Antonio Carpio, niingon matud pa nga nabalaka sila nga ang gobyerno di na makarecover pa nining gitawag og ill-gotten assets kung mapresidente si BBM. Do you agree? Yes. Yes. Kay doon naman din siya prescriptive period. Prescription, period, yes. Prescribe ni siya. 10 months o 6 months tingali after the government through the BIR shall have sent kanang demand letter for payment, no? Kung dili ni kabayran after 6 months tingali, manada ni. Pero og pananglitan ka Disyembre man kuno gipadala ni siya suwat na sad Disyembre. Tato pa active pa ni kay wa pa ni mamatay, wa pa ni prescribe Disyembre atong 2021. Pero inig kahuman sa eleksyon ug siya na mo presidente, siya may mutudlo sa labing dako ni BIR, sa BIR commissioner, siya may mutudlo. Siya may mutudlo na ng mga regional directors niya sa BIR. Siya may mutudlo sa mga dagko, even the Secretary of Finance. Kinsa man kuno ibuang nila nga ingon nga Suatito Ritos Marcos kubraha tong iyang kuan. Tingnan presidente nga pabayra na to yung utang. Muna nga mo prescribe na yun, mo hupas na yun, yun gabayran. Mauna yun ni anak. Ya, mo man ay tumugtuyo sa tingali yun, kamay yun ni anak. Paitar. Ya, may kitamin ko na sabong. Atong ipadayo ng isabong. Kayo tayo kwarta. No. Bahala na ng mga tao niyang manulis na sila diha. Ang ilang anak, ilang pamaligya para ibayad sa utang tungkol sa isabong. Paet, no? Doon ay nagkakay tulis, doon ay mangidnap tungkol sa isabong. Padayon kay kwarta, 640 million na a month nang atong makita. Misplaced ang atong priorities at the expense of kanang poor people and their families ba kay kanang okay ra magyug kog ingon ana ba butang na to ay sorry ha but ang mga loyalista masuko but kung ako ba parehas itong baruganan sa uban pa mga issue okay ra na basta ipatuman nga patas sa tanan dili kay pili-pilion lang kinsay duos luwag di pwede mapahamtangan ana ba mo may nakapait gud sa ato agud uso kay nang nakay kaila sa kuan kanang inana ba hindi man ta mobuhat gud nga what is expected, what is proper, what is regular. Unta to. Dili kay pabor-pabor ka ng dunay kuan sir ba unsay tawagan na sir kanang lahi-lahi og kanang pagtreatment depende sa imuhang
plastadas kinabuhi. So kung kabus ka, sayon-sayonon lang ka, mabita na mo yung mga tao nga selective ang atong justice because it can only be implemented on the people who do not have the power to fight back. Mura nga, ang akong asawa, lugot-lugot, Josephine, yun siya, bayad sa dako-dako sa nga estate tax. Ikaw, kabayad sa tingalit. No? Yes. Naasad. Mahal ka, ay sir, uy. Yung pwede naman di anong problema pamantang uban, birahon naman lang gay na kay kuan kay wa ka bayad og estate tax na ba? Mo ba na? Ibaligya man lang na. Ibaligya man ng asset sana kon. Ay baligya ng asset na aron i-settle lang imong tax panamitan. 203 billion ang ilang bayranan. Tanan nila mga yuta sa pananguban even the bank accounts and so on and so forth. Ila nang ikwan. Ila nang auction. Ibaligya to mga yuta uban pa mga assets nya kanang kwarta na pundo ko dia. Kuhaan og 203 billion kanang sobra mo ra nay manunod sa kwan sa mga heirs. Ang sobraan na inyuha na ang katong amount man sad niingon nga padaki kuhai ibalik sa gobyerno kay para magamit sa tus mga tao labi paron sige na lang tag pangutang atong gobyerno daghan na kay bayran na ng atong apo sa atong mga apo mo tabang og bayad ato pero wa sila katilaw adto. Abi nimo ilabi ang gitubag ko sa kuan man kada adto giswayan man nagbaligya nya wa mo kuno mapalit. Sasay. Wa mo kuno palit na. Ma choice slots man ang ilahang ipamalit do away mo palit niya na. And then the ownership of different corporations kay lagi yang kun kanento nakaroon abot ang mga dami na mga take over. Ang kanang mga properties yun, pwede naghanan ng mga properties nga, mga prime properties. Yeah, wain palit. Tuo makawain palit. Palit to na eh. Ang sabi ka doon ka, palitang dunag yung clean title. Kunya ang gobyerno mo yung baligya, makuha pa rin ang gobyerno mo yung baligya. Sagdan na nato lakon sa wanang deprahon. Yes. Ato ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong ni ang pulong ug kinabuhi. Ang pulong mo ang diwag sa ko. Amo sa katao nga self-centered huwag pagkabana sa uban. Ang iyang kaugalingon rin, yun na. Kung ang barko padulog na nga malunod, ug dili siya musugot nga dunay mo sakay sa iyang sakyanan, nga masudlan ang pag-upat katao, kanang tawahan ang self-centered. O kining matanga sa kanya, dili gayon makapahimot sa Ginoo. Sa Filipos 2:4 nag-ingon, pag tinabangay ka mo, ug dili kayo moray inyong atimanong, ang tagsa ninyong kakayuhan. Kitang tanan gitawag na mahigugma sa atong isikay mo. Kung nahigugma ta na magpakabana kayo ta sa kinabuhi sa uban. Ako sa kaminungat nga selfish, dili gayon ikasinabot sa uban. Kay dili man siya makamaong mutanaw sa sitwasyon sa uban, gawas siyang kaulingon lang. Mag-isuon. Mo kanang pulong na maghatag og giya sa atong kinabuhi. Magampo kita. Lang ito nga mahal, ikaw na higugma sa tanang katawan. O gitingawa na mo nga kami may higugma usab sa among isikay mo. Kami na ngayo sa grasya nga dili mahimong self-centered. Ngunta, dili kami magdumili sa paghatag o pagkabana ngadto sa uban. Amen. Sa bahan sa Espiritu Santo. Ang pulong mo ang diwag sa ko. Pulong og kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo nagtapos sa atong tulumanon. Daghang salamat sa koy ug sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanaydayan ng Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. At ang mga kaubanan sa TOC. Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce, ug diri sa studio si Ferdy ug si Direk Jenny. Ako si Malu Inokanda Tabar.
Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, nadagan sa panghitabo. Usa ka pagtuo, usa ka tingog,